Dugang pa mga balita mga kaigsunan na hipo sa ito mga kaubanan. Bisan sa ASEAN Summit, Governor Pamela Barry 4, wala yun. Pasagdi ang ubang meeting alang sa kayuhan sa probinsya. Iya yun yung giadto mga katropa. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, bison pan sa kabisin, ito minabay nga ikaw-48 nga ASEAN Summit nga gipahigayon diri mismo sa Sugbo. Wa gyud magpapaya og ingon man gipasagdan ni Governor Pamela Barry 4 ang ubang gimbuhaton og mga partigom nga ngayon niya nga tambungan kani atol sa iyahang pagtambong dito sa mga kalihok usab sa ASEAN Summit atol sa mga break og uban pa nga kining mga oras nga wasi ang pagkatubang dito mismo sa pahigayon nga mga kalihukan. Nakitagbo si Barry 4 ngadto kang Secretary Jose Francisco Benitez sa Technical Education and Skills Development Authority Contesta o ang Secretary usab nga si Lopez Santos sa National Anti-Poverty Commission kon NAPC. Aron isgutan ang mga programa usab nga posibleng patuman diri mismo sa Sugbo, partikular na kalabot sa skills training, livelihood opportunity o ang poverty alleviation initiative. Kipadayag sa kining gobernador nga ang kining iyahang busy nga schedule dito sa ASEAN, trabaho o koordinasyon gituyo ni aron usab nga ang kining karon iyang pagtambong dito mismo sa isgutan nga kalihukan ano na siya daghan pod nga maka konektar ngadto sa ang mga opisyal diri mismo sa Sugbo lakip na usab og makaton sa kini karong mga makatunan gikan usab sa uban nga mga ASEAN leader diri mismo sa rehiyon pero di pod maayo kuno ganing ganing iyahang pasagdan ang kini karong ubang mga partigom nga alang usa sa kayuhan diri mismo sa probinsya Sugbo gumikan kay Martot Pania ang kini iyahang gyud nga pag-alagan sa mga Sugbuanon mao gini ang iyahang mandato sugad siya nilingkod isip gobernador sa probinsya sa Sugbo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanapang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin A ug C, xanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Bullseye.